Mayong buntag, mga kasimbalay. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Karon nga kabuntagon, nga naghatag kanatog kahigayunan, nga diin kita makapamati sa iyaang mga mensahe. Ako, si Pastora Ana Fe Camarillo, ang makig-uban kaninyo karon nga kabuntagon. Sa dili pa kita magsugod, magampo kita. Dalaygon o gamhanan nga Dios, kanimo namo gitugyan ang tanan nga mga kaigsuunan karon nga nakig-uban kanamo sa among himuon nga pagsimba diha kanimo. Balaang espiritu ang imong presensya, among gi-welcome, among gi-acknowledge. Ang imong presensya ang labing importante, ani nga tigom. Salamat sa imo ang pagpanalangin sa tanang katawhan, mga bisita namo nga nakig-uban karon. Lord, akong mga pag-ampo, nga ang matag kasing-kasing nga maminaw sa imong mensahe, panalangini, nga diin ang matag pulong nimo nga among madungog, maghatag kini kanamo Ginoo og kalipay. Maghatag kini kanamo og kagawasan. Magdala kini kanamo og kaayuhan. Ug ang imong pulong nga among madungog karon mo'y maghatag kanamo, magdala kanamo sa imong gisaad sa among mga kinabuhi. Panalangini ang matag usa, Holy Spirit, nga diin among masabtan ang matag mensahe og amo kining buhaton o tumanon aron mas Ginoo makaliho ka sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka in Jesus' name. Amen and amen. Sa makausa, akong mga pagtimbaya sa tanan nga mga Simbalay Station within Bukidnon, no, dili na ako maisa-isa atong mga station. Dayon naapud tay mga station outside Bukidnon. No, naatay mga station sa nagkalain-lain nga dapit sa Pilipinas. And naapud tay mga kauban nato, no, nga connected people nga diin usab ni join sa ato ang himuon karon nga simbalay. Sige, sa dili pa ta magsugod, igna imong tapad nga nalipay ko kay kauban ta kakaron. Sige, tapika siya. Ina nalipay ko kay kauban kita karon. Amen? So, dili aksidente nga nahimo kang kauban karon. Usa ni sa mga tubag sa pangandoy sa Ginoo nga diin makadungog ka sa iyaang mga pulong. Amen? Amen. Sige, so sa makausa, gi-welcome nako ang tanang mga bisita nato sa ato ang simbalay karon. Karon pa nakaapil. No? Ato silang pakpakan. Yehey, nalipay mi nga kauban kanamo karon. Og sa ato apong mga simbalay facilitator, no, mga balay nga diin giabli nila para mahimong tiguman sa mga katawhan nga diin magatuon, magapamati sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Okay, ang atong hisgutan karon kaning giingon nga ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Okay. Una sa tanan, ang Dios nagtawag sa matag usa kanato. Ang pagtawag sa Dios dili lang para sa mga pastor or mga leader. Dili lang ang gitawag sa Dios ang mga pastor or ang mga leader, kundili
ang maong tawag para sa tanan nga mituo og misunod kang Kristo. Sige, kuhitay mong tapad. Ignacia, salamat sa Ginoo kay apilta sa maong tawag. Okay, kung gibati nimo nga kabahin ka sa maong tawag, type there in our comment section, apil ko. Okay, daghang salamat. Daghang salamat. Sige, ingon dinhi ang Galatia 1:15. Ingon siya, apan ang Dios tungod sa iyang grasya, nagpili kanako sa wala pagani ako matao ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Wow! Our God is awesome. Ngano, tungod kay ang iyang pagpili ug pagtawag kanimo, wala niya gibase sa imong kahimtang. Wala niya gibase sa imuhang status, no? Sa katilingban. Siguro makaingon ka nga ang gitawag ra sa Ginoo katurang nakahuman og eskwela. Ang gitawag sa Ginoo katurang mga business persons, business individuals. Katurang mga nagtap sa eskwelahan. Katurang mga degree holder. Dili igsoon. Sultihan ta ka, ang tawag sa Ginoo gibase niya sa iyang dako nga gugma para kanato. Kay wala pa ka natawo. Wala pa ka migawas sa taguangkan sa imong mama o sa imong mama. Gipili na ka o gitawag sa Ginoo para mualagad kaniya. Buot pasabot nga wala pa nakita sa Ginoo kay wala pa man kanigawas sa taguangkan sa imuhang mama, pero gipili na kaniya. Kay wala nagunahuna ang Ginoo nga inigawas baka ani niya. Basin unya og dili ni siya mo respond sa akong tawag. Wala na nabutang sa hunahuna sa Ginoo. Kay positibo ang Ginoo nga sa diha nga mitawag og mipili siya nimo ang nabutang gyud sa panghunahuna sa Ginoo nga kining tawhana usa ni anak kaadlaw iyang tubagon or magtagad siya sa akong tawag sa iyang kinabuhi. Amen. Atong palakpakan si Lord kay ang iyang pagpili o pagtawag kanimo gibase niya sa iya ang dako nga gugma. Pangutana, nganong ang Ginoo nagtawag man sa matag usa kanato? Nganong gitawag man ta sa Dios? Di ba kasagara pag ang usa ka tawo magtawag ka naa kay tuyo, no? So ang usa sa rason nganong nga gitawag ka sa Dios tungod kay gusto siya makaambit. Gusto siya makaambit ka sa nindot kaayo nga plano niya para sa imong kinabuhi. Kabalo ba ka igsoon? Nga ang Dios ingon siya sa iyang pulong sa Jeremiah 29:11. Jeremiah 29:11 ingon siya, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw para kaninyo. No, niingon ang pulong sa Ginoo nga siya lang ang nakabalo sa iyang plano para nimo. No, ang Dios dunay plano para nako. Naapod siya'y plano para nimo ug even sa imong katapad duna siya'y plano. Sa matag usa kanato adunay plano ang Dios. Basahon akong otro ingon siya, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot og paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Nganong gitawag ka sa Dios tungod kay gusto siya nga mahimo kang partaker sa iyang nindot kaayo nga plano. Kung maingon tag partaker, makaambit ka. Makaapil ka sa nindot kaayo nga plano sa Ginoo. Wala unta tay labot pero giapil ta niya. Kay ing ana kagrasyoso ang atong Ginoo.
Gusto niya nga kung unsay iya ang plano, iya ang iistorya, iapil niya ang iyang mga katawhan. O kinahanglan nga makabalo ka, kinahanglan nga makabalo ka sa plano sa Ginoo aron makasugod ka pag kinabuhi sumala sa unsay iyang gusto para kanimo. So diri ani nga verse ingon siya, plano nga himuon kang mauswagon. Ignay mong tapad. Salamat sa Ginoo kay ipauswag ta niya. Amen? Gusto sa Dios nga muuswag ka. No? Imagine daw, lantawa da imong kahimtang karon. Kung ang imo bang kahimtang niuswag ba? Ingon siya, plano nga himuon kamong mauswagon, inay maalaot. So ang kinabuhi nga alaot, dili na maoy plano o dili na maoy gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya ang iyang giingon, paghatag kaninyo or paghimo kaninyo nga mauswagon. So ang kinabuhi nga mauswagon, wala na siya masukod sa kadaghan sa imong kwarta sa bank account. Ang kauswagan, dili na siya ma-measure sa kanindot sa imong balay, kung palasyo imong balay. Ang kauswagan, dili siya ma-measure kung nag-graduate ka with Latin honors. Kung dili ang kauswagan, ma-measure na siya kung nakabot nimo imong pangandoy, apan wala ka nawala diha sa Ginoo. Amen? Hallelujah! Dalaygon ang Ginoo. No ingon siya din ikaduha nga plano niya. Paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Siguro ang matag usa kanato dunay nagkalain-lain nga pangandoy. No? Nangandoy ka nga imong pamilya magkahiusa sa pag-alagad sa Ginoo. Nangandoy ka nga imong anak makahuman og eskwela aron makahaw-as sa kalisod. Nangandoy ka nga diin makabaton og kaugalingon nimong negosyo. Nangandoy ka nga makabaton og kaugalingon nimong sakyanan. Ingon ang pulong sa Ginoo, paghatag kaninyo sa kaugmaon nga inyong gipangandoy. So kining duha ka butang nga gihisgutan sa pulong sa Ginoo, una, paghimo kanato nga mauswagon, inay malaot, imbis malaot. Ikaduha, paghatag sa kaugmaon nga atong gipangandoy. Mao ni ang gusto sa Dios nga diin makaambit ka, makasinati ka, mapuy-an nimo igsuon, maong rason nganong iya kang gitawag. Kay ang tuyo sa Dios nga mahimo kang kabahin sa nindot kaayo niya nga plano og kanang plano nga walay makapugong igsuon. Gusto niya nga mahitabo na siya sa imong kinabuhi. Pakpaka nato ang Dios sa pagkaanindot kaayo sa iya ang plano para sa atong mga kinabuhi. Okay, ikaduha nga rason nganong gitawag man kita sa Dios. Ingon ang Efeso 1:4 paingon sa 5. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan o walay sala sa iyang atubangan. Grabe no? Siguro kabaluta or nasayod ta nga walay usa sa ato diri sa kalibutan nga walay sala. Kay ang Roma 3:23 nag-ingon, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Gusto unta natong mahimong duol sa Dios pero tungod sa sala nahilayo ta diha kaniya. So ingon siya dinhi, balikon ako, ingon siya sa 4, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma, daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak. Pinaagi kang Hesukristo ug mao kini ang iyang kagustuhan. Ikaduha nga rason nganong gitawag ta sa Dios kay gusto siya
nga mahitabo sa imong kinabuhi, nga mahimo kang iyang anak. Igsuon, nasayod kita, nga ang bugtong anak sa Dios mao lamang si Ginoong Hesus. Ang Dios nga mikanaog diri sa kalibutan, na tawo nga sama ka nato. Nagpakamatay dito sa cross para kining giingon nga saad sa Dios nga himuon kita niyang iyang mga anak mahitabo sa atong mga kinabuhi. Kay ingon ang pulong sa Ginoo, mga igsuon. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Gustong ipahibalo sa Ginoo sa imo nganong gitawag kaniya kay gusto siya nga mahimo kang anak sa Dios. Hallelujah! Pagkaanindot sa mga plano sa Ginoo. Sa unsa bang pamaagi nga mahimo kang anak sa Dios, ingon ang pulong nga atong gibasa karon, apan kadtong midawat og misalig, dili lang kutob mituo kang Kristo, kundili midawat kang Kristo. Buot pasabot imong gipasulod si Kristo sa imong kinabuhi. Unsaon magpagsulod ni Kristo nga dili man nato siya makita? Igsuon ang pulong sa Dios. Sa dihang maminaw ka sa pulong sa Dios, mituo ka sa pulong sa Dios, og imo kining gidawat nga kinasing-kasing, og misalig ka nga kana nga pulong nga imong nadawatan mahitabo na sa imong kinabuhi, samara nga imo nang gipasulod si Kristo sa imong kinabuhi. Amen. Ingon siya, apan kadtong misalig og midawat kaniya, no? Gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Igsuon, tungod kang Kristo, tungod sa imong pagtuo kang Kristo, tungod sa imong pagdawat kang Kristo, gitagaan kag katungod sa Dios nga mahimong anak niya. Kay ang anak lang sa Dios ang makasulod sa iya ang gingharian. Ang anak lang sa Dios ang makaambit sa mga panalangin sa Dios. Kay ang Dios dunay panalangin nga gitagana para sa iyang mga anak. Mao nang rason nga gitawag ka, gipili ka sa Dios, igsuon, sa wala pagani ka gianak sa imong mama. Kay gusto niyang pahibaluon sa imuha nga gipangandoy o gitinguha sa Dios nga mahimo kang iyang kaugalingon nga anak. Amen. Hallelujah. Nindot kaayo igsuon kung duna tay papa. Nindot kaayo ang kinabuhi sa usa ka tawo nga maayo ang relasyon sa iyang papa ug sa iya. No? Iya tali sa iya, tali kaniya ug sa iyang papa, nindot iyang relasyon. Mao pud na ang gusto sa Dios. Wala lang ka gitawag sa Dios para pahibaluon nga gipasaylo na niya imong sala. Dili lang kutob ang Dios sa pagluwas kanimo, kundili gusto niya nga imong kinabuhi iyang mapanag-iyahan. Gusto sa Dios nga ang imong kinabuhi iyang madumalahan. Kay dili siya makaprotect, dili siya makadipinsa sa tao kansang kinabuhi wala na surrender sa iyaha. Munay rason igsuon nga gitawag ka sa Ginoo. Murabag ni ana ang Ginoo ba nga? Nak, hali. Gusto na ko ipahibalo sa imo nga dun ako'y ingani nga mga butang. Apan dili na ko ni siya mahatag nimo kung ikaw dili ka mahimo na akong anak. Gustong ipahibalo sa Ginoo sa atoa nga nag-andam kog kinabuhing walay katapusan diha kanimo, para kanimo. Pero dili nimo mabatunan kung dili nimo dawaton si Kristo, kung dili nimo pasudlon si Kristo. Muna mga igsuon, ingon siya sa atong gibasa ganina, gitakda ng daan, gisulat ng daan. Wala pa na tao si kinsa man kay pangalan na naimo ang nasa tapad.
Oh, wala pa na siya na tao. Wala pa ka na tao. Wala pa na tao imong mama o papa. Wala pa na tao imong mga anak. Gipili na o gitawag sa Dios para mo alagad kaniya. Kabalo ba ka igsuon? Nga daghan kayo ang gitawag. Tanan ang gitawag sa Dios. Pero gamay lang ang nagtagad sa tawag. Gamay lang ang nagbali-bali sa tawag. Gamay ra ang milingi. Gamay ra ang mi-response sa tawag sa Dios. Sultihan ta ka nga ang imong pagpaminaw karon sa pulong sa Ginoo usa sa mga ebidensya nga ikaw nagtagad na sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsuon. Nganong gusto man sa Dios nga mahimo kang iyang anak. Karon nga nakabalo ka sa tuyo ug sa plano sa Ginoo nganong gitawag ka niya. Una, gusto siya nga makaambit ka sa iya ang nindot kayo nga mga plano. Ikaduha, gusto siya nga masayod ka, nga daan na niyang gitakda, daan na niyang gusto nga mahimo kang anak sa Dios. Mahimo kang iyang kaugalingong anak, pinaagi sa atong pagtuo diha kang Kristo Jesus, nga atong Ginoo. Amen. So ikaduha nga pangutana, giunsa man pagkabalo sa tao nga gitawag siya sa Dios? Usa ni sa rason nganong ang tao wala nagbali-bali or wala nagtagad sa tawag sa Dios tungod kay walay nagpahibalo sa iyaha nga gitawag siya sa Dios. Mao na nga pasalamati ang tao nga nag-invite sa imuha nganong naa ka sa simbalay karon. Pasalamati ang tao nga nag-invite sa imuha sa cell group. Pasalamati ang tao nga nagdala sa imuha karon diha. First timer man ka or regular nga attendee. Kanang tao nga gabalik-balik sa imog adto sa balay kay mag-ingon, simbalay na, magadto na ta. Cell group na, magtigom na ta. Kana ang gigamit sa Dios para pagdala sa mga pulong aron makahibalo ka sa plano or sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Kay ang pagpahibalo sa Dios sa iya ang tawag sa imong kinabuhi, mahitabo lang kung ang iyang pulong makaabot sa imong kinabuhi. Mao nang sa matag kay gayunan, sa matag panahon nga makabaton kag kay gayunan, nga makapaminaw sa pulong sa Ginoo, igsuon ayaw imis. Nganuman, kay pinaagi sa pulong sa Ginoo, makahibalo ka or masayod ka sa nindot kaayo nga pagtawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? So kini diyang pagtuon nato sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang pamaagi sa Dios nga mapahibalo sa imuha nga mao ni ang iya ang tawag sa imong kinabuhi. Mao ni ang iyang tuyo sa imong kinabuhi. Di ba pag makabantay ka sa unang panahon, pag duna kay tuyo sa usa ka tawo katong wala pa ang cellphone sa unang panahon mga igsoon, nga para ma-communicate nila, para mapahibalo nila ang ilahang mga relatives sa ilahang mga tuyo or mga importante kaayo nga mensahe, magpadala sila og sulat. No, ang gitawag ana sa una is telegrama. Mahal pa gid kay bayaran. Unya ang bayaran per words ata ang bayaran ana. So mo nang ang iisulat example, uli kasal kuya. Uli kasal kuya sunod bulan. Ana, dili na ipangbutang tong mga kinahanglan ka mo uli. Di na ipangbutang kay apilo naman siya sa pag-count. Straight to the point na, no, direct to the point na. Pero karon sa ato mga igsuon, no, ang pamaagi gyapon sa Ginoo para pagpahibalo sa imuha nga gitawag o gipili kaniya, pinaagi sa iyang pulong. Munang ako kang git-challenge kung ikaw bisita man, kung ikaw nakaapil lang, ingon pa nila nasalagmaan lang nga nakaapil, pero ako nagtuo ko dili sa lagma nga nakaapil ka karon tungod kay giplano sa Dios
nga makaapil ka karon nga panagtigom para makadungog ka ani nga mensahe nga apil ka sa tawag, apil ka sa gipili o gitawag sa Dios para makaambit sa iyang nindot kaayo nga plano para sa imong kinabuhi. Kay ang mao nga plano dili lang para kanako, dili lang para sa mga nag-alagad sa Ginoo. Ang tanan nga wala na kahibalo pahibaloon para sila makaambit o mapuy-an nila, ma-enjoy nila ang nindot kaayo nga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Muna nga gi-challenge ta ka. I believe no, do na pa'y, lain pa nga kay gayunan. Igna nang nag-invite sa imuha, nga sa inyong seal group mo apil ko. Sa inyuhang sunod nga simbalay mo apil ko. Kay gusto pa ko makabalo sa unsa pang mga plano sa Ginoo para sa akong kinabuhi. Kay balo ba ka igsoon? Ngano nga gipahibalo gyud sa Dios ang iya ang tawag sa imong kinabuhi? Nganong nangita gyud siya mga tao igsoon? No? Kanang nag-invite siguro sa imuha karon, di na nimo parente. No, pero gibalik-balikan ka. Oh, dili na nimo igunsa, pero giadtuan ka. Kay nga naman, gusto gyud sa Ginoo nga makaambit ka, makasinati ka, maka-experience ka sa kinabuhi, sa pagkaanindot sa kinabuhi, pag dunay Dios. Kay nindot ang kinabuhi igsoon, pag duna kay Ginoo sa imong kinabuhi. Pag ang imong kinabuhi, naglakaw ka sa plano sa Dios. Wala kay dili pag usik-usik imong kinabuhi. Kay ang kinabuhi igsuon nga nagkinabuhi gawas sa plano sa Dios pag usik-usik na nga kinabuhi. Bisan pag pila pa ka tuig ka nagpuyo diri sa kalibutan ni abot siguro kag 70 years old, 80 years old, 90 years old, pero kung wala ka masayod sa plano sa Dios, kung wala ka makaibalo sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, kanang imong taas nga kinabuhi igsuon, mahimo na siyang usik-usik at tubangan sa Ginoo. Bisan pag napulo lang katuig imong kinabuhi diri sa kalibutan, bisan pa igsuon kung 5 pa lang katuig ka nang alagad sa Ginoo, pero kung ang imong kinabuhi gi-align nimo sa tawag sa Ginoo, that is a meaningful life. Kinabuhi nga dunay tinuod nga kahulugan. Nga wala man koy ingon ani kadaghan nga salapi. Wala man ko ingon ani kadaghan nga mga nindot nga balay. Wala man ko ingon ani ka nindot nga mga sakyanan. Pero usa lang kabutang ang ipasigarbo nako sa kinabuhi, kanang naglakaw ko sa tawag sa Dios. Mao na ang pinakanindot nga bahandi nga dapat nimong maangkon mintras naa ka sa kalibutan, kanang nasayod ka sa tawag. Og ang tawag sa Dios imong gitagad. Naglakaw ka, nagkinabuhi ka, sumala sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Atong pakpakan ang Ginoo igsoon. Hallelujah. Sa kaanindot kaayo sa iyang plano para sa matag usa kanato. Unsa may benepisyo kung ang tao magtagad siya sa kinabuhi, sa tawag sa Dios? Unsa may benepisyo kung ang tao magtagad siya sa tawag sa Dios sa iyang kinabuhi? Number 1, ingon siya diri, adunay purpose or direction ang iyang kinabuhi. Amen? Ang panalangin, igsuon dunay panalangin kung mutubag ka sa tawag sa Dios. Ang panalangin maoning ang imong kinabuhi naanay gamit, naanay purpose, naana siya'y tumong, naana kay direction. Dili na ka magliko-liko, asa magkakupadulong ani, sakto ba niya akong gihimo? Igsuon, magiging tama ka lang pag ang imong kinabuhi naa ilalom sa pagdumala sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, gilakaw nimo, gikinabuhi nimo alang sa katuyuan sa Dios. Kay gani pa igsuon, ingon ang Proverbs mga igsuon, nga kinahanglan ang atong pagkinabuhi na asa husto nga pagkinabuhi. No? Asa man nato na makita mga igsuon. Ingon ang Proverbs chapter 3. Chapter 3. Ingon ang Proverbs 4 ingon ang panultihon 4:11. Ingon siya,
gitudluan ko ikaw og kaalam og hustong pagkinabuhi. Mahitabo lang nga husto ang imong pagkinabuhi pag ang imong kinabuhi na align sa pulong sa Ginoo. Amen? Dili di ay tanang pagkinabuhi tama atubangan sa Ginoo. Ang hustong pagkinabuhi kanang ang imong kinabuhi gikinabuhi nimo sumala sa gusto, sumala sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ignay mo ang tapad, inasalamat sa Ginoo kay nakabaton ko kay gayunan nga makadungog sa iyang pulong. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato si Lord. Subalik ta mga igsuon. Una nga panalangin kun ato ang tagdon, kun mag-response ta, no? Sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Number 1, ingon siya, adunay purpose or direction ang imong kinabuhi. Kung mutuman ta sa tawag sa Dios, masabtan nato ang atong kaugalingon. No, daghan kay mga tao karon, daghan siyang pangutana sa iyang kaugalingon. Kay wala man siya sa tuyo sa Ginoo, wala man siya sa tawag sa Ginoo, wala man siya sa purpose sa Ginoo. No? Ang iyang kinabuhi layo sa tawag sa Ginoo. Ingon siya, masabtan nato atong katuyuan o ang direction niya. Ang direction nga gusto niya alang kanato. Hangtod imong kinabuhi, wala nimo ginakinabuhi para sa Ginoo, di ka kasabot sa dagad sa imong kinabuhi. Hangtod nga ang imong kinabuhi igsoon, wala nimo siya gialagad sa Ginoo, di nimo masabtan ang imong kinabuhi. Dagan kag mga questions ug ang makatubag lang ana igsoon ang naghimo sa imong kinabuhi, mao ang Dios. Amen? Ikaduha nga reason or ikaduha nga panalangin. Kung kita magtuman sa tawag sa Dios, number 2, aduna kitay kalinaw o kalipay. Daghan kayot karong tao igsuon nga daghang kwarta pero walay kalinaw, di katulog. Ignay mong tapad may gani kay katulog ka. No? Igna siya may gani kay natay kalipay. Pero dili lang kutob diya nga kalipay ang gusto sa Dios. Kanang tinuod nga kalipay nga bisag walay kwarta makakatawa ka. Ay lang pug katawa nga ikaw Raisa. Kay maalaan na ka na igsoon nga lahi na. Amen. Ingon siya, bisan adunay mga pagsulay, makapataas ka sa imong kamot, Lord, dalaygon ka. Makapasalamat ka sa Ginoo. Makapasalamat lang ba ka sa Ginoo kung nakay panalangin igsoon? Ang tao nga dunay tinuod nga kalinaw o kalipay kanang makapataas siya, makapasalamat siya sa Ginoo bisan naa siya sa mga problema, bisan naa siya sa mga kasubo igsoon. Kay ang tinuod nga kalipay gibase na sa Dios nga naa naghari sa imo ang kinabuhi. Ang tinuod nga kalinaw mahitabo na sa imong kinabuhi pag naharian ka sa Dios. Amen. Ingon siya, bisag duna siya mga pagsulay, aduna siya kalipay nga gikan sa Ginoo tungod kay kabalo siya nga naa siya sa kabubuton sa Dios. Di siya mabalaka nga unsay may tabo siyang kinabuhi kay balo siya nga kauban niya ang Dios, kampante siya, kumpiyansa siya nga ang Dios kauban niya. Og ingon ang pulong sa Ginoo, kun kauban nato ang Dios, kinsa may makigbatok nga ni kanato. Kung dapig ka nato ang Dios mga igsoon, kinsa may makapildi ka nato, kinsa may makapahilayo ka nato gikan sa Dios kung dapig ka nato ang Dios. Nindot ko ng Dios dapig ka nato mga igsoon, kay panalipdan ta sa Ginoo. Ay dapig man siya nato. Amen? Hallelujah. Ikatulo mga igsoon nga rason. Hallelujah. Ngano nga ikatulo nga rason nga mahimong panalangin kung nagtubag ka or nagtuman ka sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon siya, mahimo kang panalangin sa uban. Nganong mahimo man kang panalangin sa uban? Tungod kay dunay mga tao nga imong gidala, ang yantang kinabuhi, maghubog-hubog na unta siya. Nawada na unta siyang paglaom. Moingon na siya nga, ang akong kinabuhi, ako na ning putlon, ako na ning humanon. Pero sa dihang nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, nakabaton siyang paglaom. Nakabaton siyang paglaom nga dili pa man di ay mauni ang katapusan sa akong kinabuhi. Igsuon ang atong paglaom naa kay Kristo.
Mao nang sadya ang tao mutubag siya sa tawag sa Ginoo, magpagamit siya sa Ginoo mga igsoon, mahimo kang panalangin ngadto sa ubang tao. Kay imbitaron naman nimo si Mari, uban ta sa among simbalay. Apil ta sa among cell group. Ang imong Mari nga naay problema, ang imong pari nga di nakasabot unsaon say dagan sa iyang kinabuhi. Igsoon sa diyang makadungog siya sa pulong sa Ginoo. Makasinati siya sa paggako sa Dios. Kabalo ba ka igsuon? Nga pag maminaw ka sa pulong sa Ginoo, dunay mabati nimo. Igsuon nga pinasahi, dunay kalipay, dunay kagaan sa imong kasing-kasing. Dunay butang nga maibot sa imong kasing-kasing igsuon. No, mga kabugaton, mga samad sa diyang makapaminaw ka sa pulong sa Ginoo. Muna nga mahimo kang panalangin sa imong mga higala, kauban nimo sa trabaho. Mahimo kang panalangin sa imong panimalay. Kay ang imong panimalay, sa wala pa siya, katong imong mga higala, sa wala pa siya kadungog sa pulong sa Ginoo, gubot iyang pangunahuna. Pero sa dihang nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, nakabaton siya kagaan. Muuli siya sa iyang balay, nga nagbaton og paglaom. Naaman daay Ginoong Jesus, nga mutabang nato. Naaman daay Ginoong Jesus nga gustong mahawas atong kahimtang. Mahimo kang panalangin igsoon. Diya imong tapad. Dapat mahimot ang panalangin. Ang pagtubag sa tawag sa Dios, usa ka panalangin ngadto sa ubang tao. Amen. Hallelujah. Last dayon mga igsoon. Makadawat kita og ganti gikan sa Dios. No? Ingon ang 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. No, 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Ingon si Pablo mga igsoon. 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug kinidili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Kini nga mensahe igsuon, dili lang ni siya para kay Pablo. Dili lang ni igsuon nga kay Pablo lamang ni, kundi para ni sa mga tao nga mipadayon, nakig-away, para lang nga ang tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi, ma-preserve, mapadayon, dili mawala igsuon. Hallelujah. Para igsuon nga ikaw makapadayon sa pagtubag sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Barug igsuon. Tindugi ang pagkatinawag sa Dios. Naghandaghan mang mga tao ang daghan mang mga tao ang magdaot sa imuha. Tungod maingon sila nga dili man ni siya worthy, dili man ni siya ang angayan nga magpagamit sa Ginoo. Pero sultihan ta ka igsoon, wala nangita ang Ginoo og mga tao nga perpekto. Wala ang Ginoo nangita og mga tao nga mga bright. Wala ang Ginoo nangitag mga tao nga dali makabalo. Ang iyang gipangita mga tao nga willing maminaw sa iyang pulong. Willing mutuman sa iyang mga pulong. Hallelujah. Dalay ko na itong buhay na Diyos. Mahindog ta mga igsuon. Pataasin mong kamot. Hallelujah. I-surrender imong kinabuhi sa Dios. Kung ikaw mantong tawo nga wala pa ka nakabalo nga gitawag dai ka o gipili ka sa Dios, sultihan ta ka. Igsuon, apil ka sa tawag sa Dios. Dili lang ni para sa mga pastor, dili lang ni para sa mga leader, apil ka. Gipili o gitawag ka sa Dios para makaambit sa iyang plano. Nanindot para nimo og hangtod nga dili ka magtagad. Dili mahitabo ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Surrender imong kinabuhi sa Dios. Sabat sa akong pag-ampo, tingnan nga Lord, niya akong kinabuhi.
Pasaylua ko Ginoo nga sa pila kay gayon wala ko nagtagad sa imong pagtawag ug pagpili kanako. Pasaylua ko kung sa pila ka mga higayon wala ko nagtagad, wala ko Ginoo nagbali-bali sa imong pagtawag kanako. Pero karon Lord nasabtan ako nganong imo kong gitawag o gipili kay gusto ka makaambit sa nindot, gusto ka makaambit ko sa nindot kaayo nga plano nimo para kanako God. Lord, panalangini ang akong kinabuhi nga sukad karon. Ako na Ginoong tubagon nimong tawag kanako. Butikang nako Ginoo. Ako nang sugdan pagdesisyon Lord God nga magsugod nako Ginoo sa pag-alagad kanimo. Igsuon kung ikaw man tong nagpadayon sa pagtawag sa Ginoo despite sa mga kalisod, despite sa mga grabe nga pagsulay, pero naagyapon ka nagpabilin sa tawag, sultian ta ka. Kalipay sa Dios nga makita ka nga nagpadayon sa pagbuhat sa tawag nga iyang gibutang sa imong kinabuhi. Gusto ipaibalo sa Ginoo nga excited siya, iyang kamot abli nga naghulat sa unahan. Sige siyang ingon sa imong anak, padayon sa pagbuhat sa tawag nga kung ibutang sa imong kinabuhi, kay di ako nagpaabot nimo. Kabalo ba ka igsuon, gilig-on ka sa Dios matag adlaw, gilig-on ka niya matag adlaw, gihatagan kaniyang kusog, gipanalanginan kaniya para makahimo ka sa tawag nga iyang gibutang sa imong kinabuhi. Walay rason nga muundang ka, walay rason nga mo back out ka, kay gilig-on ka, gibutang sa Dios, haleluya, iyang gahom sa imong kinabuhi. Ingon siya sa iyang pulong, dalaygon ang Dios, kansang gahom ani kanato, aron paghatag sa ato ang mga gipangayo labaw pa. Paghatag sa atong mga gikinahanglan labaw pa kay sa atong gipangayo. Igsuon, wala ka pasagdi sa Dios nga nag-inusara nga maghimo sa imong tawag. Nagpadala siya mga tawo para mooy mo pikpik sa imo, sadyang mapuypoy imong mga abaga, sadyang imong mga tiil halos di nakatikang tungod sa kabugat sa mga pagsulay. Nagpadala siya mga tao nga mudasig nimo, mutabang nimo para makapadayon ka pagtikang. Igsuon, tikang padayuna ang pagtikang sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw og sugot nga mapildi ka sa mga pagsulay, ayaw og sugot nga mapildi ka sa mga sala, ayaw og sugot nga mapildi ka sa mga bisyo. Igsuon, barog igsuon nga malig-on diha sa pagsunod sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Lord, panalangini ang tanan nga nagpataas sa ilang mga kamot. Lord, hikapa ilang mga kinabuhi. Ipabati sa ilaha nga kalipay nimo Ginoong Dios, nga makita ang matag usa kanamo nga nahimong kabahid, haleluya, sa imong plano Lord. Malipay ka nga maglantaw sa imong mga anak, nga magpinabuhi, nga mauswagod. Lord, dili na mo portion ang kapobrehon, dili na mo portion ang pagkaalaot, pero moabot sa amo ang pagkaalaot kung dili mi makabalo sa imong plano o kung dili ang among kinabuhi ma-align sa imong gusto. God, I speak blessing to your people. Tanan nga mga gapos, Lord, sa kapobrehon, sa mga kawaladon, sa mga balatian. Lord God, I speak freedom. Guys, silang kagawasan. Ang maong pulo nga ilang nadungog karon maghatag kagawasan sa ilaha. Ngadiin, Lord, hallelujah, dili sila magpabilin sa ilang kahimtang. Tungod kay dunay Dios na nagtawag kanila gikan sa gahom sa kanila. Ug dalon gikan paingon sa gahom sa kanila. Panalangini Ginoo sa mga kaayuhan nga naang. Salamat Lord sa matag usa namo Ginoo nga wala na kasinati og pagmahal sa usa ka papa. Kay nag-ingon man ka sa imong pulong Ginoo nga gitawag mi nimo kay gusto mi nimong mahimo-imo. Lord, kalipay namo ang kinabuhi ko. Salamat Ginoo nga nahimo ming anak nimo. Wala milait ikapasigarbo Dios kanang nahimo ming anak sa Dios. Wala milain nga ikapasigarbo sa among kinabuhi.
kanang ang Dios Amahan sa langit Pangisapnay mo ako, amo. o Ginoo. Wala niya gilaog sa amo ang pribilehiyo na Pinaagi mahimo sa anak. gugma mo nga way pa. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga ang anak lang Sa sa Dios kagulanan ang ko, makadaog sa ilipay tanang mo atake sa ako. kamay. Maunang gusto niya mahimo kang anak niya. Unsa man Dili siya gusto nga daw kaugo ang na lang kapirmis yawa. ibanos ko, Dili gusto ang Ginoo magpabilit na lang ka nga ubos sa pagdumala sa yawa. sa mga Munang gusto niya nga mahimo kang iyang anak. Kay ang anak lang sa Dios ang makapildi sa yawa. Dili ka bayra Kay si Kristo, buntong anak sa Dios. Gipildi niya ang yawa dito sa krus. O kato nga gahom, gihatag ni Kristo kanato sa diyang midawat na niya. Para ikaw, tagaan niyang kusog, tagaan niyang kaisog, tagaan niyang gahom. Nga mo pildi, muguba sa mga atake sa kaaway sa atong Ginoo. nga ako Panalangin ang tanan mo mga namalan katawan nga namati sa iyong pulong ka. Salamat sa sa iyo. nabilin nga Salamat sa kinabuhi ko karon. Lord, mualagan niyo mo. Ihalat ko na kini sa Ginoo. Holy Spirit, salamat kayo. Salamat sa kanyang Bisan pa ang mga butang nga naangkon ko. In Jesus' name, we pray. Amen o amen. Atong pakpakan atong buhi nga Dios. Hallelujah. Salamat sa kadaugan. Dalaygon kaayo siya. Amen. Hallelujah.